Sa episode nato karon, dazon kita sa lungsod sa Puro din atong tukion ang mga sugilanon luyo sa ilang kasaysayan. Mga sugilanon ug kasaysayan sa lungsod nga puno sa tanhaga. Among nasayran nga daghan pa day kitang angayan mahibaw-an gawa sa pag-adto sa ilang mga maanindot nga mga talan-awon. Dali na mag-uban kita sa Puro ug atong susihon ang kasaysayan na mga angay natong mahibal-an isip usa ka Sugboanon. Sa pagdunggo pa lang gani sa barko dinhi sa pantalan sa Puro, una dayon nimong mabatsyagan ang usa sa mga proyekto ni Gobernador Hilario Junjun Davidi III nga dako og natabang aron mapalambo ang turismo sa Puro. Og di halayo dinhi maabot na nato ang destinasyon, ang dapit nga gituhuang nagsugod ang kasaysayan sa Puro, ang Sitio Mactang dinhi sa Barangay Esperanza. Matud pa ni Imi BG Casillar, ang Sitio Mactang maoy gituhuan nga lugar diin nahitabo ang panagsangka nila ni Magellan ug Lapu-Lapu. Basing on the description of Picafita, unya ang geographical location fit man yun nakamontes yun. Unya kanang Mactang is, it must be a deviant term from the word matan. Ang meaning it will be a deviant from the word matar. Matan unya gikan sa word na matar, meaning to kill. So matan is they kill. Something happened which must be the Battle of Mactan between Magellan and Spain and the natives of Mactan Camotes. Giubanan usab kita sa ilang tourism manager nga si Joy Tawil aron ipakita ang baybayon sa Mactang kung diin gituhuan nga nahitabo ang makasaysayanong gubat. Mao ni siya ang Mactang Beach, public beach na sa Barangay Esperanza, Puro, Camotes Islands. Mao ni ang gisulti nga diri nahitabo ang Battle of Mactan. During sa early 70s hangtod 90s daghang diggings dinhi, lootings, daghang nakuha dinhi gyud nga spot nga area. Gani adunay mga excavation dool sa baybayon nga nagsuporta og nagpamatuod sa mga paghitabo. In the early 60s, there were excavations. The excavators from UP and San Carlos discovered some artifacts. And one of the artifacts that were discovered were bones of human beings which are long, tagas ang bukog ba. And they suspected that they were foreigners, perhaps killed by the local warriors. The other artifacts discovered were porcelain, plates from China. Others, espada. May mga espada nga ilang nakitaan. Apan kasagaran sa mga butang nga ilang naukayan, wala na igkita o wala kini matugyan ngadto sa mga hingtungdang buhatan. Bisan pa sa atong matalinghagang kasaysayan, mahinungdanon kaayo nga kita maghatag og dakong bili sa pagkabayani ni Lapu-Lapu ug mahimong maalamon sa atong kagahapon na mihulma kanato isip mga Sugboanon. Salamat Puro kay padayon mong gipatunhay ang mahinungdanong mga sugilanon sa inyong yano apan matahom nga lungsod. Puro walay katapusan, ang puro maanindot, puro maayo, puro makalipay ang nadalit kanimo. Forever puro kunang handumon tanan akong nasinati kanimo. Kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita.